Sa Misamis Oriental, gatusan ka mga repatriated OFW ang nakauli na. Atong sayron ang detalye ni pinagi sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Sara, gikalipay sa maong mga OFW nga sa katapusan nakauli ra gayud sila silang tagsa-tagsa ka mga lugar. Kinihuman nga mas stranded sa kauluhan sulod sa pipila ka bulan. Hingpit nang nakaabot sa Misamis Oriental ang 155 ka mga OFW nga gikan sa nagkadiyang nasod nga na-stranded sa kauluhan. Human nga nakaapil sila sa mga nakabenepisyo sa Balik Probinsya program sa gobyerno. Among mga OFW nalakip sa 24,000 ka mga repatriated OFW nga gipapauli sa Visayas ug Mindanao. Among programa gipangunahan sa OWA, DILG, CAAP ug DOT uban sa pagkikoordinar sa Regional Interagency Task Force on COVID-19. Pasado sab sila sa mga rekisitos nga gitagana aron maapil sa maong programa, sama na lamang sa paghuman sa 14-day mandatory quarantine sa kauluhan ug pag negatibo sa COVID-19 test. Samtang sigun sa Cagayan de Oro LGU, kinahanglan gyapon mo pailawom sa mandatory 14-day quarantine ang mga repatriated OFW nga taga-syudad aron masiguro nila nga wala kini simptomas sa COVID-19. Ang ato lang ikuan sa community sa Cagayan de Oro, there is nothing to worry. Kay nag-request man sadta sa city nga dunay magtan-aw ani nila. Gikalipay sa mga OFW tungod kay sa dugay nga panahon, hingpit na silang nakauli. Actually, very happy. Kasi makasama na sila to almost 3 months stay away Manila. So, very happy. Matod sa DOT Region 10, doon na pa'y pipila ka sweeper flights nga nakaschedule sakay ang mga repatriated OFW nga moabot sa probinsya. Busa nagpadayon sab ang koordinasyon sa DOT ug mga LGU aron masundo ang ilang mga residente ug mahatagan og hinabang. Kani sila mga OFWs naka RT-PCR test naman ni sila no nya nana ni sila yung mga papeles. So mo tong ready na gyud actually sila muuli naghulat na lang sa means kung kanusta sila. Sara, padayon ang paningkamot karon sa nagkadaiyang ahensya aron paspas nilang mapauli ang mga OFW ngadto sa ilahang mga lugar. Tungod nasayod ang mga ahensya nga dili lalim nga mas stranded karon hilabi na nga adunay pandemya. Sara. Daghang salamat, Cyril Chavez.